Sir. Duta diri, sir, ligo na to, sir. Hulat ba, hulat ba? Yun. Asam ta mo kuha na ni para makatabok ta dito ba? Langoy yun, langoy yun ra. Langoy din Hilom ako, sir. da. Langoy yun. Langoy di may kabalo mo langoy manglutaw ra mo kalit. Og di, kabalo mo kamukuan, ikaw lay kuan sa mua. Sus, Bitaw, sir. pastil, himuon. Naman ka. Oh. Himuon ta ninyo tigluwas ninyo noon. Unsa man di ay? Mutabok ta dito nay bangka oh. Diha ta mo oh, diha Oh, ta may mo driver sakay. na. Pastila naa na ni driver, posible mo butag bangka daw ay driver. Ta, nakita. Tara, sir. Ay sa sir. Asa si Linda? Wa na. Sus, Butasan na to. Inyo mangi inyo manggibiyaan po din noon. Hinay mo kay mulakaw. Yung, excited na kayo may maligo. Kamo kay dagandagan din mo diretso ba wa mo pastila ninyo eh. Sir, unsa man to si Linda, sir? Tamo una tag plastar, una tag plastar. Tamo sunod rin siguro to. Sunod ra to, sir. Ay, Oh, uy, sir! Ayaw sa sir! Kadali lang, sir! Agay! Mana ni? Sir! Sus, Ay, araw. nabilin dayo, dara oh. Nagunsa man kada Linda. Oh, diha man po kami agi. Sus, pastil to nanim nanimaho man lagi ron. Nalibang na si Likan. Ay, ay. Kabalo ka na. Sus, pastila Nalibang nimo. na. Patakar jud kag kalibang. Ma nabay mga dili ingon nato diri bantay. Samot yung kaburot mo ana jud kag maayo. Murag dili babaeng buhat pag patakar ang tungko. Takar ag busagak-busagak diha na. Manakay ta, manakay biyaan ka na mo ron. Tara na ba kay langoy na ta? Ito raw. Ya-ya ra nga agi. Sus, pastil bahala ka. Pasig baktas. Ulat sa sir! Ay sa sir, kitabunan pa na akong tayo, sir! Hoy, kiatan ninyo, ayaw mo pagkiat ba? Mga lumos mo diha. Uy, tesa ba, tesa ba? Sakit, sir. Tanaw oh. Driver oh. Badlong na tari tanawa di mo patuo gud. Sige ra mo kuan kit kiat ba? Kiat ra ni solusyon na na. Sorry kay tay. Ikaw mo yung driver ni tay no? Oh, Hinay. ako. Nam ni driver Sus, sa tatay oh. awa lagi, oh. Hinay lang, Tay hinay lang. lalom ni diri tay. Laom. Awa, lalom gyud. Pag, pag amping taon mo, iba sus, mga lumos ta diyan na. Maigo ka ta diri, sir. Ha? Si Linda ipili Igo, na may sir. una gino. Sige, sige, hinay, hinay. Hinay ba? Hinay. Agay. Na. Hinay ha. Sir, sir! Ay, ko'y bilin, sir! Hala, gamaya ng pangka, sir, uy! Maigo ka ta na, sir! Sus, diha lang saka kay di ta maigo rio. Maigo ta pero mayabo ta. Manong sus di makarga na imong lawas yun. Gani no. Balikon lang ka. Balik ko paabot Kay ya. pati manong dugayana gud. Kami Tama, sang eh. tulo. Si tatay o dili pwede nga upat daw ta. Tulura, tulura tay, dapat. Tulora karga una. Oh, tulora tulo. Oh, tulura. Oh, sige, sige. Ako sa bagbaro ng pisi. No, patay lingawan ni dili ba. Murag turag Titanic ni sir. Sir, sir, si Linda, sir, oh, sir. Hala, Uy, sir! Linda, sir. ayaw eh, matulak, uy, driver! Uy, sir. Stilan! Sabi ang tatay. Yung imo mang gisikaran. Awa ka ron, di, bilin ka. Hala, sila, sir! Naikurodil niya, sir! Pamali ka nga, sir! Sus, ginoo ko, tanawa lagi! Awa lagi ni si Linda lagi, kabuangan yun ta ni. Hala, usaon ni pag-drive ron. Patay na ni, patay na ni. Lid, paningkamot ta mo. Hala, hapit na ta naabot, oh. Naabot ta gyud ta hinuon nga. Sir, unsaon naman lang ni sir. Gibilin ni tatay na bibilin si tatay. Ang driver aning bangka ba? Na, patay, maanod ta ni ba? Sit gyud si Linda ba? Tungod mo kuning Linda gud sir. Giyang gitulak niya tong Tila, bangka. balos ta ninyo, balos ta, maningkamot sa tangan. Tama na ko mo drive ni sir. Sabi ni sao. Kaya mo yan, sir! Taruhan drive sir. Hala, patay, patay. Na, nanatas to nga sir. Laom ra ba daw kay diri? Laom ra ba kay sir? Sir! Tesa, mahinom ba, sir? Karon, Taruhan drive na sir. Kabalo ka ni sir. Dili, kanino? Na, anong gibilin mo sa tatay? Ang saan ni? Ah, sir. Banhaan niyo, sir. Ay, barang na siya sa Titanic, sir. Eh, binarin, mari. Oh, and see you. Awar gyud ni Mila oh. Murag gyud guway kabalaka. Sus, pastilan mga yabo ta ni ron ah. Katakatawaan jud ka na mo ron der. Iyahay kitag luwas ani ron. Pastilan do gadupa-dupa no hinuon ka diha. Buta ta, buta ta. Tara sir, tabog Dali na sir. dali, Mila. Pastilan ka. Tara Mila. Ay si kuan niya. Pastilan. Abot na gyud oh. Uy, uy, rato na. Pasig din na wala na kasakyan ani. Driver na. Lingawan ako, sir. Ay. Lingaw, ikaw rin nalingaw kami na balakag mayo. Awa sir niya si Linda karon sir asa na? Diha ka, Linda. Bahala na siya dito. Diretso na tani. Hala. Pastilan. Ano naman sir? Tanawa di man ni mao. Natanawan lagi sir ging nanti niya imong kaong maon eh. Awa lagi ni si Ilog niya. Wanga ka. Asa si Mila sir? Sos, pastilan. Tanawa sir, tanawang ibuhat oh. Kabuang may pangita nimo so ditso nagtungko diha pastilan kang bata ka. Mabuyagan lagi nimong itlog dira. Burot yun na. Kay Pastilan kalibang nimo. buanga ka. Balik ta, balik ta. Pamalik ka tag sakay kay di di mao atong yan ato ay. Tara na, tara na. Ayun na nagpangilo diha. Ay sa sir, wala ta si Mila kun sir. Sus, pastilan. Wala Nila ka ba? parting lang kay na ikaw mo'y mabiyaan na mo ron ba? Uy, ay nagpangilo dira. Sus, pastilan. Iluhan pa man imo nga mo ron. Gyapon ka guway pangilop tanawon. Di sir, banti na sir. Ono Mel, biyaan na ka na mo ron Mel. Ulangoy ra na, ulangoy. Pagdali! Lagi, sir. Mukha, sir. Uy, patay malibang ba? Hala, salamat nimbalik na sila sir. Dali sir. Tara, tara, tara. Salamat, abot na Sus, kita, sir. pastilan mo lindaha ka ba? Apit mi ma. Sus, ginoo ko nimo kanay mong sikat-sikat man gud ba? Sumuga Linda. Ikaw may hinungdan yun. Uy, buot yun si Linda ba? Kuratan pa ni nun, me. Sige na, tara na. Ikaw ang mong gibalikan dire. Sorry jud kay sir, kabalo biya ka no nga patimbugatan ako no. Langayan na po kay ni Ron. Tuan na. Nga nung misakay man ka diha na. Ginoo ko. Uy, Uy, manguli na ta. Okay ning bayhana ni. Na, sao na lang ni Ron. Sinigtuo na siya sir nga, kuan sir. Nguli naman to. Kabalik pa ba ka na? Sir, wala mo na kay sir. Sir! Ngano mo rin siya kay sir? Inyo mo gibilin rin sir. Ah, mauno nga sir ba? Sir! Pastila na niyo eh. Sir, wadlo ko diri sir. Sir! Maunay tagam ni mo. Diretso ra kag kapyot anang bangka diha. Manguli na kay tanongin ko tara kay manguli. Bahala ka diha. Bahala Tara. ka na, Linda. Good luck diha.